gabi nga kapoy nakaayo, murag hilom ang langit, walay madungog. Ang kasing-kasing murag bugat na, hugang luha gitago na lang. Pero ginukabalo ka sa tanan akong gibati, bisan walay kusog mo sulti. Naminaw ka gihapon, dili man pirmi kusog, dili man pirmi inspired. Pero tudloy ko Ginoo nga magpabiling matinumano. Bisan wala ko'y gana, padayong gihapon ko, kay ikaw ang akong kusog sa panahon nga luya ko. Bisan walay feelings, mosalig gihapon ko, kay faithful ka pirmi, bisan usahay mahuyan ko. Dili ko mauno sa pagduol kanimo, kay kabalo ko Ginoo nakagihapon. Usahay murag walay pulos ang mga pagampo sa gabi, pero imong sa dili mausap, dili ka mo biyakan ako. Bisan natabonan sa panganod ang kahayag sa adlaw, kabalo ko nga naka, maski dili na ako ma-feel. Ayaw ko tuguti nga mundang sa diyang dry akong espiritu, kaysa hustong panahon mag-aani ra gihapon ko. Faithful ka, maunay akong buktan, bisan hilom ang akong kalibutan. Bisan wala ko'y gana, magampo gihapon ko, isa matagilong nga prayer, nagatrabaho ka Ginoo. Dili ko magdepende sa akong gibati lang, kaya nga akong pagtuo nakaugat sa imo. Bisan walay gana, padayong gihapon, kay ikaw Ginoo, wala gyud mo huno. Yeah, para sa tanan nga nagampo, nagahulat, nagasalit, ayaw pagundang, kayang Diyos nagabuhat bisan dili pa nato makita. Come on. Nagasalik, nagatuo sa imong mga pulong, bisan daghang unos padayong gihapon na akong tuyo. Mga saad mo Ginoo, dili gayud mapakyas sa matag adlaw nga lisod. Ikaw ra akong sandigan, naghangyo nagapangayo sa among kinahanglan. Ikaw ang amahan nga kanunay nagaatiman, mga tinguha sa dugan na imong nadunggan tanan. Sa panahon nga husto imong ihatag ang tubag, nag-ampo nagadayik sa imong bala ang ngalan, nagapangita sa gingharian nga walay katapusan. Dili lang sa pulong kundili pinaagi sa buhat, kaya pag-alagad kanimo mauy among kalipay ug kusog. Dili makawang ang tanan ang among pagpangamuyo, ikaw nagatubag sa matag luha ug kasubo. Dili makawang ang tanan ang among pagpangabudlay, ikaw ang kusog na mo sa matag adlaw nga panaw. Dili makawang ang tanan ang among pangapagdayeg mo sa kanga ato sa langit, ikaw lamang ang mahimaya. Yeah, bisan usahay murag dugay ang tubag, nagasalig gihapon ko, kay ikaw ang akong dalangpan. Kung ang kalibutan mo ingon nga wala na'y paglaom, ang imong pulong nagsulti
anak padayon. Dilim makawang ang luha nga nahulog sa gabi. Dilim makawang ang pagtuo bisan walay makakita ni nini. Kay ang Dios nga atong gialagaran, buhi ug matinud-tanon sa matag pagsulay na siya aron mo tabang kanato. Kung mahuyang ang lawas kus ganon mo ang espiritu. Kung maglisod ang dalan ikaw ang among giya ug suga. Busa magpadayon ko sa pagampo ug pagdayon. Kay kapalo ko Ginoo nga iko nagaandam sa kadagugan. Taliwala sa pagsulay ug paglutos. Ikaw ang akong kalinaw ug akong kusog. Sa balatian ug kasakit nga miabot na akagihapon. Wala kami biyakan ako. Victory is may pinaagi sa imong gahom. Healing is may pinaagi sa imong gugma. Dili ko mahadlok sa unos sa kinabuhi. Kay ikaw ang Dios nga nagkupot ka nako. Dili makawang ang tanan, ang among pagpangamuyo. Uban sa presensya mo, ikaw dayot nagatubag, o Diyos. Dili makawang ang tanan, ang among pagpangabudlay. Ikaw sa kanunay nagahatag kaligonog pusog. Dili makawang ang tanan, ang among mga pagdayeg na musulbong sa langit. Sa trono ikaw mahimayan. Kung nag-ampo ka karon, ayaw paghunong. Kung naghulat ka sa tubag, padayon lang. Kay ang Diyos wala makalimot sa imong mga luha. Wala makalimot sa imong pagtuo. Dili makawang ang tanan. Yeah. To God be all the glory. Kuya Jade Production. Yo, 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 yo. Kuya Jade Production. Para sa mga anak sa Ginoo nga nagbadayon bisan sa kalisod. Kung nakay problema karon, ayaw paghunong. Ayaw pagluya-luya. Let's go. Ayaw pagluya-luya, ayaw pagpakapilde. Bisagon sa kabugat padayong gihapon diri. Kayang Ginoo buhi, siya ang atong kusog. Kung naa siya sa unahan, walay imposible nga dagan-dagang pagsulay. Daghang kabalaka, pero ang grasya niya igo sa matag higayon. Kung magtanaw ka sa unos, basin malumos ka. Pero kung kang Kristo ka mo tanaw, makakita kag paglaom pa. Kung doon na kay problema, ayaw sige hunahuna. Ihatag kang Jesus, siya ray tubag sa tanan. Imbis nga maguol, ug mag-ino sa harap ulihi sa pagdahit. Kay dito ang kadaugan. Ayaw pagluya-luya sa pagdahit kanya. Kay kung magluya-luya, maalkansi ka. Ayaw pagluya-luya sa pagdahit kanya. Kay kung magluya-luya, maalkansi ka. Kung pupot na kaayo ang imong gibati, hinumdumi nga ang Ginoo, dili gayud mo biyan nimo ang iyang mga saad. Dili mapakyas ang iyang gugma, magpabilin ng tod sa kahangturan. Busa, ayaw kahadlok, ayaw pagduha-duha. Kay ang Dios naglihok bisan dili pa makita ang imong pag-ampo ug ang imong mga luha. Na sa iyang kamot ug adunay tubag nga mo abot ra. Papatasan ka mo, ibayaw sa pagdayag kanya. Lingis sa wala, lingis sa tuwo. Pahiyumi ang igsuon mo, kayang kalipay sa Ginoo. Mao ang kusog na to. Magkahiusa ta sa pagdaye, ug ihatag ang tanan nga himaya sa Dios. Ayaw pagluya-luya sa pagdayeg kanya. Kay kung magluya-luya,
Padayon sa pagtuo, Ayaw pagluya-luya. yeah. This is Kuwajade Production. Nagpahinumdum kanimo. Kung doon na kay problema, pulihi sa pagdaig. God bless. Meek Drop. Yo! Oh, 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 oh. Wajade Production. Para sa hari sa mga hari, atong ihalad dangkamon. Dili masayang ang akong kahago, bisan ka po'y padayon. Gihapon ko ka ikaw ang rason nga nung nagbarog sa matag adlaw. Ikaw akong kusog, dili makawang ang panahon nga gihatag. Bisan unsa payagi dili ko muhunong paglakaw. Kayang tanan nga naa ko gikanda kanimo, kinabuhi ug talento iuli ko kanimo. Tagiya ka sa tanan, lakip na ang kinabuhi ko. Busa karon Ginoo, ani ako, gamit ako. Gamit ako para sa kahimayan mo, kinabuhi ko para nimo. Diyos, ikaw ang hari ko, mo dumala ka kanako. Gamit ako para sa kahimayan mo, sa matag kulong ug lihok ko. Diyos, ikaw ang hari ko, mo dumala ka kanako. Dili ko mangita o kaugalingong dungog, kaya nga kung tumong mao ang imong trono. Kung asa ka mo tawag dito ko mo ato, kayang tinuod nga kalipay na ara kanimo. Sa kalisod o kalipay ikaw gihapon, sa matag panalangin ikaw gihapon. Bisan unsa pa'y mahitabo sa akong dalan, ang akong kinabuhi para sa imong ngalan. Take my hands, take my feet, every heartbeat, every beat. Kung na ako'y tingog, para kanimo. Kung na ako'y kusog, para kanimo. Take my dreams, take my plans, ako tanan na sa imong hands. Walay lain nga hari nga akong sundon, ikaw ra Ginoo hangtod sa kahangturan. Yeah! Gamit ako para sa kahimayaan mo, kinabuhi ko para nimo. Diyos, ikaw ang hari ko, mo dumala ka kanako. Gamit ako para sa kahimayaan mo, hangtod sa katapusan Ginoo. Diyos, ikaw ang hari ko, mo dumala ka kanako. Yeah! Wajade Production. Ang tanan na himaya, ibalik nato sa Ginoo. Gamit ako, gamit ako para sa kahimayaan mo. Kuwajade Production. Yeah. Bisag sakit ang pagulat, pero sa Ginoo na agyud timing ang tanan. Nagpaabot ko sa sakto nga panahon, dili magdali kay na ay divine nga plano. Kung ang tanan murag lisod sa ton, sa Ginoo pa lang dito ko mo atubang og luwas nga dalanan. Dili instant ang gugma nga tinuod, kay di andam niya para dili ko masayop. Kung para nako iyang ipakita, kung dili yung buhawon sa wala pa ko masakitan sa tunga. Andam siya mo hatag sa akong di pangandoy, apan dili niya ihatag kung dili para nako. Kung mag-ampo ko ug magulat sayang panahon, iyang timing ang labing sakto nga plano. Ikaw kung para gyud nako, ikaw iyang ihatag sa akong dugo. Kung di
kaysa akong damgo. Ipangayot ika sa Ginoo sa akong paggampo, kay ikaw ang akong gihandom sa matag adlaw na to. Pero mas nasayot siya sa akong kahimtang, busay trust him bisan lisod ang agianan. Kanunay kang nasa akong huna-huna, pero ang Dios ang magbuot sa tinuod nga plana. Kung ikaw para nako dili ko magduha-duha, pero kung dili I'll let go bisan sakit sa pamina. Andam siya mo hatag sa akong gipangandoy, apan dili niya ihatag kung dili para na ako. Kung mag-ampo ko ug magulat sayang panahon, iyang timing ang labing sakto nga plano. Ikaw kung para gyud nako, ikaw iyang ihatag sa akong dugo. Kung dili iyang likayan ang kasakit, kay mas labaw ang iyang gugma kaysa akong damgo. Sa pilion ako ang sakto nga desisyon, ang Ginoo una sa tanang emosyon. Dili ko magdali sa gugma nga kulang o pundasyon, kay ang iyang plano mas ligon kaysa akong imahinasyon. Timing niya dili delayed, perfect lang yun. Maski dili ko kasabot, I still pursue. Kung ikaw para na ako, I'll wait and stand. Kung dili, I'll trust this higher plan. Dam siya mo atag sa akong gipangandoy, apan dili niya ihatag kung dili para na ako. Kung mag-ampo ko ug maghulat sayang panahon, iyang timing ang labing sakto nga plano. Dam siya mo atag sa akong gipangandoy, apan dili niya ihatag kung dili para na ako. Kung mag-ampo ko ug maghulat sayang panahon, iyang timing ang labing sakto nga plano. Ikaw para gyud nako, ikaw iyang ihatag sa akong dugo. Kung dili iyang likayan ang kasakit, kay mas labaw ang iyang gugma kaysa akong damgo. Kung para ginmo mo iyang ipahamtang, kung dili iyang ilikay sa akong dalan, kay mas sakto ang plano sa Ginoo kaysa akong tinguhan. Jadi production King Ganay. Yo yo yo, Kuya Jade Production. Para sa mga nanghinaot, para sa mga gikapoy, pero ang Ginoo nagaingon, ayaw pagunda. Come on! Nagsugod ka kusog, pirmi pa sa prayer. Kada buntag ug gabi, sige kikle. Pero pag abot sa bagyo ug pagsulay, hinay-hinay nga nawala, wala na'y kalipay. Dili man ta gusto nga muhunong yun, pero usahay murag bugat ang tanan ng asud. Sa kasing-kasing nga napuno sa kasakit, ang prayer life na to usahay mawadan og init. Lucas 18:1 o paminawa kini, si Jesus mismo nagtudlo sa tanan nga tawo dire. Mag-ampo kanunay ayaw gid pagundang bisan unsa pa kalisod nga imong masinati karon. Ayaw pag-undang, ayaw pagbiya sa presensya sa amahan nga puno sa grasya. Bisan wala pa makita ang tubag karon, padayon gihapon salig sa Ginoo. Ayaw pag-undang, ayaw paghunong, bisan ang luha nimo nagpadayon og tulo. Kay ang Dios naglihok, bisan hilom siya, pag-ampo lang gihapon, kay naa siya. Usahay ang rason kay wala dayon tubaga, ang mga pangandoy nga pirmi natong giampua. Para sa pamilya, ministry ug kahimsog, pero murag dugay man ang tubag sa Ginoo. Apan paminawa, ayaw pagdali, kay ang plano sa Dios dili gyud masipyat ni usa ka bahin. Sama-samang ganga gitanom sa uma, dili mamo nga dayon pagkaugma. Ang delay dili pasabot nga reject ka, ang hilom nga langit dili pasabot nga biyaan ka. Kay samtang nagulat ka sa iyang panahon, ng Dios nagtrabaho sa imong kahimtang karon. Ayaw pag-unay, ayaw pagbiya sa presensya sa amahan nga puno sa grasya. Bisan wala pa makita ang tubag karon, padayon
sa problema nga gisagubang sa kalibutan. Stress sa trabaho, problema sa pamilya na malakas sa kaugmaon ug sa tanan nga sitwasyon nila. Pero ang tinuod kung bugat ang dalhon, mas kinahanglan nato ang Ginoo sa atong kinabuhi karon. Pwede ka mo ingon, Lord kapoy nako ug sa imong kahuyang kuskon kaniya pag-usap. Usahay pud adunay gitagong salama, ana ang prayer life murag bugat kaayo dalha. Pride ug kasuko nga wala pa mapasaylo, disobedience nga gihuptan sa kasing-kasing na to. Dili revival lang ang kinahanglan buhaton, kun dili repentance ug pagbalik sa Ginoo. Kay kung limpyo ang atong relasyon sa amahan, mas dalig yun mo duol sa iyang presensya ug kahayag. Prayer dili lang pagpangayo, dili lang lista sa gusto ug pangandoy. Prayer is relationship, prayer is fellowship, meeting with God every single day. Balik sa secret place, balik sa grasya, balik sa amahan nga naghulat kanimo. Abli ang iyang mga pugto, nagpaabot sa imong pagduo. Ayaw pagkundan, ayaw pagbiya, sa presensya sa amahan nga puno sa grasya. Bisan kapoy nagkaugmurag, dili kaya ang Ginoo nagauban kanimo, pirmi gyud siya. Ayaw pagkundan, ayaw paghunong, padayon bisan lisod ang panahon. Lucas 18, uno ang pahinumdom, magampo kanunay hangtod sa kahangturan. Yeah, Kuya Jade Production, kunihin na yung imong prayer life, balik sa pag-ampo. Kung ihunong ka pagduo, balik sa presensya sa Dios. Kaya ang mensahe ni Jesus, klaro kayo, mag-ampo kanunay ug ayaw pagundang. Padayon, pag-ampo, padayon, pagsali. Kuya Jade Production, God bless. Kuha Jade Production. Yeah, yeah. Para ni sa mga batano nga naglibog sa dalan, paminawan ni Yeah, yeah. Batanong pa ka, bildi mong kaugalingon. Ayaw sigig dali sa fake nga emosyon. Eskwelak tarong, ayaw unang biga, kay temporary ra ng kalipay mawala ra. Batanong pa ka, ayaw siki ang oras. Future ni mo karon pag inabuhat. Focus sa damgo, dili sa uyab. Kayang tinod nga success dili madali ug love. Dagan kayo karon nagpakul sa barkada, bisyo og relasyon murag mao'y agenda. Pero tanawa hangin din sa kadaghanan, nadagma sa sayop nga decision sa kinabuhi tanan. Like subjects dali ra mawala, pero diploma o pangandoy dugay kayo makuha. Ayaw pagdali kung gugma ang isgutan, kay kung wala kay direksyon ka mo ay magubatanan. Mama o papa nagkalisod para nimo, unya imong oras giusik sa walay klaro. Pag matadong ayaw sigit padala, di tanan sweet moments tinod nga malipay ka. Kayang kinabuhi dili puro kilig na pay responsibilidad nga mabugad dalon. Kung gusto ka gayag nga kaugmaon, sugod sa disiplina upaning ka mo. Batanong pa ka, bildi mong kaugalingon. Ayaw sigig dali sa fake nga emosyon. Eskwelak tarong, ayaw una ang biga, kay temporary ra ng kalipay mawala ra. Batanong pa ka, ayaw sige ang oras.
future ni mo karon pag inabuhat. Focus sa damgo, dili sa uyab. Kayang tinuod nga success dili madali ug love. Mas gwapo tanawon ang tao nga nay pangandoy kaysa sige raglag unya walay padulngan boy. Kung gusto kag respeto ug tinod nga value, sugod sa kaugalingon ayaw pagpaslay sa lust ug bisyo. Dagang bata no nawadan og chance, kay giuna ang relasyon kaysa ilang plans. Karong panahon na dapat wise na ka, kayang moras dili pwede mabalik pa. Din sa utok dili puro porma, skills ug knowledge dapat pirmi imong armas. Pagabot sa panahon nga stable na ka, mas lami ang bugmak kung kumpleto na ka. Ayaw kahalok nga ma-left out ka, masakit ang walay future nga madatnan ni mo puhon ba. Hinay-hinay lang, ayaw pagdali, ang saktong nga panahon mo abot ra lagi. Wala pagdali, para sa damgo, ayaw ibaligay mong kaugmaon sa kalipay karon. Eskwela tarong paning kamod yun, kaya ang tunay nga champion disiplinado kugihan jud. Pildi mong kaugalingon, ayaw sige kuya, payang success mo abot kung kugihan ka mo bangon. Naglaw-adlaw, temporary ra ng lingaw, ugbi ka pero ang maayong kaugmaon forever ni mo madala. Yeah, para sa tanang batanong nga napay pangandoy, padayon lang. Kuha Jade Production. Kuha Jade Production. Yo, yo, yo. Para ni sa mga batanong karon, cellphone ra pirmi ang kahigalaon. Kung suguon murag na suko sa kalibutan, paminaw sa mensahe ayaw lang katawaan. Pag mata sa buntag cellphone dayon, wala kay panghilam o scroll na pud karon. TikTok, Facebook ug Mobile Legends, bisang gitawag sa mama dead magihapon na. Palihok ug kuha sa tubig sa kadali lang umano ni nako, pero ang kadali na himong usa ka oras. Ang mama naglagot, ang bata walay kalas. Kung signal mawala dali kayo masuko, pero kung suguon ka murag gikapoy kaayo. Unsaon man ni nato nga estilo, basi nalimtan na natuwang respeto. Cellphone ra pirmi, cellphone ra pirmi, bisan nun say sugo dili dayon madunggi. Kung lobat ang phone murag kalibutan naguba, pero ang plato sa lababo wagi hapon na hugas. Cellphone ra pirmi, cellphone ra pirmi, mama ug papa sige nagpaabot nimo diri. Ayaw kalimti ang imong responsibilidad, kay mas importante ang pamilya kaysa gadget. Nasa lamesa pero walay istorya, kay tanan nagtan-aw sa ilang screen nga hayag kaayo. Dili na kaayo makikuban sa pamilya, kay ang online world na himong prioridad nila. Kung naay assignment, cellphone sa kamot. Kung naay trabaho murag bugat kaayo buhaton. Pero kung online game na gani ang iskutan, makamatabisan alas 2 sa kadlawon. Yo, paminaw dong ug ginday, dili dautan ang cellphone kung sakto ang gamit nimo kanunay. Pero kung tanan oras dito na maubos, basin ang importante nga butang mawala ug mahurot. Respeto sa ginikanan, dili dapat kalimtan ng ilang sakripisyo. Kinahanglan na to pasalamatan, kay ang cellphone mapulihan ra kung maguba, pero ang panahon sa pamilya dili na mabalik pa. Sahay ibutang usa ang cellphone sa kilid, makikstorya sa pamilya pahiyom ug balik. Kay ang tinuod nga connection dili sa wifi makita, kundili sa gugma nga imong mahatag nila. Cellphone ra pirmi, ayaw pud palabi, balanseha ang kinabuhi ug responsibilidad nimo diri. Kung suguon ka tubaga ug sigema, kay kana nga batasan makapahimuot sa Ginoo ug mama. Cellphone ra pirmi, ayaw himo aghare, ikaw ang dapat magdumala, dili ang teknolohiya dire. Kayang maayong anak, matino manunug matinahuron, mauka na ang batanon nga adunay kahugmaon. Kuha Jade Production, para sa tanang batanon nga sige scroll ug swipe, hinay-hinayog tanawa pud ang inyong responsibilidad. Respeto sa ginikanan, respeto sa Ginoo. Cellphone pwede ra, pero ayaw pasakiti ang ulo ni mama. Please,